Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa atong pag-aablihan ang atong Biblia sa Mark chapter 11 verses 1 to 11. Apan sa dili pa akong gipaabot once again ang pagpanimbaya sa akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. O greetings usab sa mga tigpaminaw nato sa Naga City, Cebu kay Brother Lito Danila ug ang congregation dito sa Herald of Grace Bible Fellowship of Cebu, located at Poblasyon, Naga City. Maayong gabi kaniniyong tanan diha. Mark chapter 11 verses 1 to 11. Ang giingon dinhi, nagkaduol na si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa Jerusalem. Nahiabot sila didto sa mga lungsod sa Betpahi ug Betania duol sa bungtod sa mga olibo. Unya, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an ug gitugon, pangadto kamo nianang balangay sa unahan. Inig-abot gayud ninyo didto, makita ninyo ang gihigot nga usa ka nating asno nga wala pa makabay-i. Badbari kini ug dad-anganhi. Kung may mangutana kaninyo nganong inyo manggibadbaran ang asno, sultihi siya. Gikinahanglan kini sa magtutudlo ug iuli ra kini dayon. Busa nangadto sila ug nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang gibadbaran nila kini, pipila sa mga tawo nga nagbarog didto ang nangutana kanila, nganong inyong gibadbaran kanang asno? Mitubag sila sumala sa gisulti ni Jesus kanila, busa gipalakaw sila sa mga tawo. Gidala sa duha ka tinun-an ang nating asno ngadto kang Jesus. Tapos nila gibakbak sa asno ang ilang mga kupo, mikabayo si Jesus niini. Ug daghan ang mibukhad sa ilang mga kupo sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sangang dahunan didto sa kaumahan ug gikatag nila sa dalan. Ang mga tawo nga naguna ingon man ang naulahi, misugod sa pagsinggit, dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang umaabot nga gingharian sa atong amahan nga si David. Dalaygon ang Dios sa kahitasan. Misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto siya sa templo ug mitan-aw sa tibuok palibot niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania, kuyog sa napulog duha ka tinun-an. May the Lord bless the proclamation of His word. Sumala sa atong nakita ni adtong miaging simana sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, uban ang iyang mga tinun-an, adunay bagang panon sa katawhan ang misunod usab kaniya. Ug sa ilang paggawas gikan sa Jericho, adunay buta nga tawo nga ginganlag Bartimeus nga nagsinggit kang Jesus ug nagpakiluoy kaniya nga ayuhon ni Jesus siya gikan sa iyang pagkabuta. Ug human niadto nahimo siyang magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Now kung atong basahon pa ang taho ni Matthew, ni Lucas, adunay nahitabo pa didto sa Jericho. Si Zacchaeus katong maniningil sa buhis, nakabig ngadto kang Kristo, naghinulsol siya sa iyang sala ug nahimo siyang follower of the Lord Jesus Christ.
Now, sa pagbiya ni Jesus sa balay ni Zacchaeus, nagpadayon siya sa iyang pag-adto sa Jerusalem. And as they were nearing Bethany, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, about 2 miles from Jerusalem, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an aron kuhaon ang asno nga gihikot sa atubangan sa usa ka balay. So wala ta masayod niini kung ang autoridad ni Jesus ingon nga Dios mao'y nagpanglihok or gi-arrange na ni Kristo daan pa ang tag-iya sa asno nga iyang gamiton ang asno. But for me, mga kaigsuunan, most likely ang autoridad ni Jesus ingon nga Dios ang iyang gigamit, busa wala makabalibad ang tag-iya sa maong asno. Sa versikulo 3, mga kaigsuunan, we find the possibility na dunay mangutana kung nganong ilang gibadbaran ang asno nga dili man to ilaha, o gitudluan usab ni Kristo ang iyang mga disciples kung saon pagtubag. Ang tubag mao nga gikinahanglan kini sa magtutudlo, and upon hearing this, ilang gitugutan ang mga tinuan ni Jesus nga dad-on ang asno. And I believe ang divine authority ni Jesus ang nagpanglihok niini. Karon mag-focus ta sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Madaugon nga pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Misakay si Kristo sa usa ka asno, o gitawag kini nga madaugon nga pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Gumikan kay nagplano na ang mga Pariseo ug Saduceo nga pation siya ug dili siya makasunod sa Jerusalem, apan si Kristo nagmalampuson sa iyang pagsunod sa Jerusalem. Ug adunay 5 kabahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, ang tumong sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ikaduha, ang kakabus nga atong masaksihan sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ikatulo, ang pasundayag sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ikaupat, ang pagsabot sa mga tawo or ang nasabtan sa mga tawo mahitungod sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ug ang ikalima, ang agiana ni Kristo sa iyang pagsulod sa Jerusalem. And may the Holy Spirit help us in our meditation at this moment. Mudangat na kita sa unang punto. The purpose of the entry. Ang tumong sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ang tumong aron matuman ang panagna mahitungod sa Mesiyas. Klaro kaayo ang giingon sa Zechariah chapter 9 verse 9. Ang giingon diri, pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sayon, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanha kanimo ang imong hari, muanha nga madaugon ug mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati nga asno. So gitagna na kini sa daang tugon, mao nga natuman kini sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ang giingon sa Psalm chapter 118 verse 26, bulahan ang mianhi sa ngalan sa Ginoo ug mauusab kini ang gisinggit sa mga tawo. Bulahan ang mianhi sa ngalan sa Ginoo. So ang pagsulod ni Kristo sa Jerusalem katumanan kadto sa panagna sa daang tugon. Gumikan kay si Kristo, maugayod ang Mesiyas, sumala sa iyang giangkon. Juan kapitulo 5 bersikulo 39 ang giingon ni Jesus, nagtuon kamo sa kasulatan, kay nagtuo man kamo nga diha ni ana makaangkon kamo sa kinabuhing dayon. Ang kasulatan mismo nagsaksi mahitungod kanako. So, gituman ni Kristo ang tanang panagna mahitungod sa Mesiyas nga umaabot sa daang tugon. And syempre, ang pagsulod ni Kristo sa Jerusalem, ang iyang pagpanudlo, nasina ang mga scribes, ang mga Pariseo, ang mga Saduceo, mga kaigsuunan. Gusto nila nga patyon si Jesus. Dugay na silang nagtinguha nga patyon si Jesus. Apan, wala sila makahimo niini. Gipasubay ni Jesus kadtong mga Pariseo ug Saduceo nga nagdumot kaniya sa iyang kalendaryo. Ug ang kalendaryo ni Jesus hapit na, gumikan kay 5 na lang kaadlaw, ilansang na siya didto sa cross sa Kalbaryo. Usa ka purpose usab sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem aron ideklarar
atubangan sa tanang mga katawhan nga siya Dios gayod. Unsa ang giingon sa Lucas kapitulo 19 verse 39 and 40. Ang giingon dinhi, unya pipila sa mga Pariseyo nga diha sa panon miingon kang Hesus, magtutudlo, pahiluma ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag kanila, sultihan ko kamo nga kun maghilom sila, maninggit ang mga bato. Dios lang ang makaistorya niini. Adunay gahom si Kristo nga pasinggiton ang mga bato. So mao kadtoy tumong sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Ikaduhang punto, ang kakabus nga ato usab nga masaksihan sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Daghang idea or opinion ang mga tawo mahitungod kang Kristo. Nagtuo sila nga ang Mesiyas nga muari usa ka politikanhon nga hari nga magtukod sa iyang gingharian ug magpahiling kawas kanila gikan sa pagkaulipon sa Imperyo Romano. Ug ang pagsulod sa Jerusalem sa Mesiyas ilang gituuhan nga magsakay sa usa ka karwahe, dako kayo nga kabayo, pero ang nahitabo misulod si Kristo sa Jerusalem sa mapainubsanon nga pamaagi. Makaluluoy pagani tanawon gumikan kay ang iyang gisakyan usa ka gamay nati nga asno, mga kaigsuunan. Natawo si Kristo niining kalibutana sa usa ka kahimtang nga kabus. Sa pasungan sa baka wala siya higdaanan. Matthew chapter 8 verse 20. Si Jesus mitubag kaniya, ang mga milo may mga taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan ang anak sa tawo walay dapit nga kapahulayan. Mianhi si Kristo nga puno kayo sa mga pag-antos. Marcos kapitulo 10 bersikulo 45 ang giingon dinhi, kay bisan gani ang anak sa tawo wala man muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tawo. Muna kini ang gitagna mahitungod kaniya sa Isaias kapitulo 53 bersikulo 7, mga kaigsuunan, ang giingon dinhi, bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo, nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya, wala gayod siya'y timik. Ang kalisod ug kaubos sa kahimtang ni Jesus gidemonstrate sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Dili karwahi ang iyang gisakyan, kundili nati nga asno. Dili dako nga kabayo, mga kaigsuunan, asno nga hinulman pagayod. Mukadto ang ikaduhang punto. Ikatulong punto, ang pagpasundayag sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Imagine the dramatic scene, ang eksena nga puno kayo sa drama, mga kaigsuunan. Ang mga tao nagbukhad og mga kupo nila sa agianan ni Jesus, naninggit sila, adunay mga dahon nga ilang giwarawara. Dalaygon ang mianhi sa ngalan sa Dios. Excited kayo ang mga tao, mga kaigsuunan. Hosanna! Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna! Gikan kini sa Hebreo nga pinulungan nga ang buti pasabot, manluluwas, tigpahiling kawas, tigpanimalos. So, gikan sa pinulungan nga Hosanna, ang ila gayud ang pagsabot sa Mesiyas nga umaabot usa ka politikanhon nga hari. Mura ang ilang pagsabot, wa gyud nila masabti, mga kaigsuunan, nga ang mianhi Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Excited sila nga misunod kang Jesus, gumikan kay ilang nakita si Jesus nga political leader, mga kaigsuunan. O katong nakasaksi sa pagkabanhaw ni Lazarus kay gibanhaw ni Jesus. Nagpadayon sa ilang excitement ug sa ilang pagsinggit niining taknaa, blessed is he who comes in the name of the Lord. Ang madaugon nga pagsulod ni Kristo sa Jerusalem, ang misunod niini mao ang pagbisita ni Jesus didto sa templo with authority. Aduna gayoy awtoridad. Gumikan kay kung atong basahon ang taho ni Matthew ug ni Lucas, gibadlong ni Jesus, gipapahawa ni Jesus, gipalayas ni Jesus ang tanang mga nagtinda ug mga hayop
ug mga money changers didto sa sulod sa templo, gumikan kay ilang gihimong merkado ang balay sa iyang amahan. Adunay awtoridad, wala sila kaalkontra sa gibuhat ni Jesus. Aduna siya'y awtoridad gumikan kay siya Dios sa tanang mga Dios ug hari sa tanang mga hari. Ang giingon dinhi, ang akong balay paganganlan og balay sa pagampo alang sa tanang mga nasod, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Verse 17 kini sa Mark chapter 11. So mo kadtong ikatulong punto. Ikaupat nga punto, the perception of his entry. Ang pagsabot sa mga tao sa kahulugan sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem. Well, sumala pa sa kasaysayan mga kaigsuunan. Lain-lain ang pagsabot sa mga tao, lain-lain ang ilang opinion mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga misunod kang Kristo at that time. Gumikan kay ang ilang nasabtan si Kristo usa ka propeta. Matthew chapter 21 verse 10 to 11. Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad, nangutana ang mga tawo, kinsa man kini siya? Sila mitubag, si Jesus, siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. So propeta ang ilang pag-ila kang Jesus. Ang uban, ilang nasabtan nga si Kristo, sumala sa akong giingon kaganina, political nga Mesiyas. And simply speaking, mga kaigsuunan, na-miss nila, wala nila masabti ang kamatuoran. Alang sa uban, propeta lamang si Jesus. Pero dili lang propeta si Jesus. Siya ang Diyos sa kahitasan, mga kaigsuunan. He was God from on high. Dili si Kristo political leader. Siya ang Diyos sa tanang mga Diyos ug hari sa tanang mga hari. Daghang mga tawo karon nga aduna sila'y misconception sa atong Ginoong Hesukristo. Wa gyud nila masabti ang kahulugan sa dugo nga giula ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Kinahanglang simbahon nato si Hesukristo sumala sa pagpaila niya kanato kung kinsa siya sa Biblia. Wala gisalig ni Kristo ang iyang kaugalingon sa mga tawo nga adunay sipyat nga pagsabot mahitungod kaniya. Kay daghan biyang miangkon nga magtutuo kuno sila ni Kristo, pero wala gayud nila mailhi si Kristo ug wala nila masabti kung kinsa gayud si Jesus. Naka-record kini sa John chapter 2 verse 23 to 25. Ang giingon dinhi, samtang si Jesus didto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, daghan ang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala musalig kanila kay nasayod man siya sa tanang tawo. Wala kinahanglana nga sultihan pa siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga tawo tungod kay siya mismo nasayod man kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. So daghan ang miangkon nga magtutuo sila ni Jesus, pero nasayod si Jesus nga dili sila tinuod nga magtutuo kay wala nila mailhi sa tiunay gayod si Jesus. John chapter 6 verse 15. Ang giingon dinhi, nasayod si Jesus nga muduol sila kaniya ug pugson siya aron himuon nilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. You see, ang ilang pagtanaw kang Jesus usa lamang ka politikanhon nga leader. Ug daghan pong mga tawo nga misunod kang Jesus tungod kay aduna sila'y panginahanglanon nga nagtuo sila nga si Kristo ang makahatag. So, ang ilang pagduol kang Jesus dili gumikan kay nasabda nila nga sila makasasala ug dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon ug si Kristo ra gayon ang bugtong Dios ug manluluwas pinaagi sa iyang dugo, sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Wala nila na masabti. Miduol sila ni Jesus gumikan kay nanginahanglan sila bugas, nanginahanglan sila kwarta, doon na sila problema, nagtuo sila nga ang kasulbaran na kang Jesus, mabaw ang ilang tumong, alang lamang sa panginahanglanon ni ining kalibutan. Amo na'y giingon sa kuan sa Biblia sa John chapter 12 verse 3. Unya si Maria mikuhag pahumot nga may gidaghanon nga mga tunga sa litro. Si Maria ni nga igsuon ni Lazarus ha, dili Maria nga inahan ni Jesus. Mahal kaayo kini og hinimo gikan sa lunsayng nardo.
gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok ang tibuok balay nalukop sa kahumot sa palibot. Ug sa gibuhat ni Maria daghang mireklamo nga mga disciples. Gumikan kay gausik-usik ra kuno si Maria sa iyang pahumot, gisayangan lang, but Mary was doing that isip pagsimba sa atong Ginoong Hesukristo. Again, dili ni si Mary nga mother of Jesus ha, Mary ni nga igsuon ni Lazaro. Now, ang rason kung nganong ang mga tawo dili musimba sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay wala sila'y makita nga matagbo ang ilang gikinahanglan. Ang tinuod nga pagsimba mga kaigsuunan, dili kining madawat nato ang atong gipangayo gikan sa Ginoo nga mura nay atong motibo. Misimba ra kita, moadto ta sa simbahan aron matuman ang atong gipangayo in order to receive. Ang pagsimba mga kaigsuunan mao kana ang paghatag nato sa atong pagtahod sa Ginoo, sa atong pagdayeg sa Ginoo. Mao kana ang pagsimba, kita ang mihatag sa Ginoo. Pero ang mga tawo musimba sila kun doon na sila madawat gikan sa Ginoo. Ang pagkamatinud-anon sa Ginoo sa inadlaw-adlaw nato nga pagpanginahanglan. Usa ka na kapag pamatuod nga si Kristo usa ka provider gayon, pero dili na mo'y hinungdan nga ang mga katawhan sa Ginoo mo duol kaniya kung doon na lang sila'y pangayoon ya madawat ihatag ni Kristo. No. Ang pagsimba mao kining pagyukbo sa atong Ginoo, pagpaubos ug pagdayeg kaniya. John chapter 12 verse 4 to 6. Daghang mga tawo nga murag tinuod nga disipulo ni Kristo sa atubangan, sa panggawas lamang. Ang giingon din hiyo, unya usa sa mga tinun-an ni Jesus nga si Judas Iscariote. Tinun-an ang tawag sa kaniya. So sa panggawas si Judas tinun-an. Ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining maong pahumot og 300 ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus kundi tungod kay kawatan siya. Siya man gud maoy gipialan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. So outwardly identified siya as a disciple of Jesus, pero dili diay siya tinuod nga disciple sa atong Ginoong Hesukristo. Now daghan pong mga tawo nga misunod kang Kristo gumikan kay nainganyo lang kay baga kayong mga katawhan ang misunod kang Jesus. So there was excitement, novelty of the crowd. Ug daghan kayong mga tawo karon na excited lang kay daghang mga attender sa church, so nadala sa bagang katawhan. Mao kini giingon sa Matthew chapter 21 verse 8 to 9. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibukhad sa ilang mga sapot didto sa dalan samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga nag-una kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit, Hosana, dalaygon ang kaliwat ni David. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan ni Jesus, dalaygon ang Ginoo. Ug sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, Matthew 21 verse 10, sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad, nangutana ang mga tawo, kinsa man kini siya. Ug ang mga Pariseo na alarma sa baga kayo nga panon sa mga katawhan nga misunod kang Jesus. John chapter 12 verses 17 to 19, mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. So lain ni nga okasyon katong gibanhaw ni Jesus si Lazaro. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-ingnanay ang mga Pariseo, nakita na ninyo, wala gayod kitay mahimo, tanawa, ang tanan misunod kaniya. So, na-excited ra ang mga tao gumikan sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus. Naalarma ang mga Pariseo niini. Ang ilang pagtanaw kang Kristo, political leader, pero si Kristo, Dios sa tanang mga Dios ug hari sa mga hari. Ang pagtanaw nila kang Jesus, propeta lamang nga taga Nazareth, pero si Kristo siya ang Dios sa kahitasan. Ang pagtanaw nila kang Jesus, mo nga na-excited sila, tigbuhat lamang og milagro, tigtagbo sa ilang gikinahanglan, pero si Jesus
walay katapusan nga anak sa Dios nga mianhi dinhi sa kalibutan aron tubuson ug luwason ang iyang mga katawhan. Now, kining mga bagang panon sa katawhan nga excited kaayong misunod kang Hesus, later, mga kaigsuunan, 5 days after, sila pod mismo ang misinggit nga ilansang siya sa cross. Ilansang siya sa cross. So you see, dili tinuod nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga Pariseyo, siyempre, gumikan sa kasina. Ilang gibabagan si Jesus, ilang gialkontrahan si Jesus. Willing gani sila nga patyon si Lazarus. Gumikan kay sa pagbanhaw ni Jesus kang Lazarus gikan sa mga patay, mas daghan man ang mituo kang Jesus. So ang mga Pariseyo gumikan sa kagahi sa ilang kasing-kasing, buot nilang patyon usab si Jesus. John chapter 12 verse 10 to 11. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo nga namiya og mituo kang Hesus. So gusto nilang patyon si Lazaro imbis nga motuo sila og mosurrender nga Dios gyud ni makabuhat sa pagbanhaw sa mga patay. Pero mga kaigsuunan, kun gahi gyud ang kasing-kasing sa tao, bisan pagtataw kayo ang ebidensya, magpabilin kining gahi. Ang balaang espiritu lamang ang makatandog sa kasing-kasing sa mga katawhan. Ikalima o katapusang punto, ang dalan nga giagian ni Kristo sa pagsulod niya sa Jerusalem. Ang dalan nga iyang giagian na misunderstood sa mga tao. Ang ilang pagsabot, political leader ang misulod sa Jerusalem. Wala nila masayri nga sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem, katong agianan nga ilang gibukharan og mga kupo. Agianan di ito, dili padulong sa palasyo nga si Kristo ang hari, political leader nga bulingkod. Agianan di ito aron si Kristo muadto didto sa cross sa Kalbaryo. Agianan di ito padulong sa cross. Gumikan kay 5 days after, ihalad ni Kristo ang iyang kaugalingong dugo, ang iyang lawas, aron tubuson ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Nganong gikinahanglan man nga si Kristo mamatay, magpaula sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan kay, klaro kay ang giingon sa Hebrews 9:22, kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Higala ikaw makasasala, dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Mianhi si Kristo aron sa pagluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama nako. Ug mianhi si Kristo dili aron mahimong political leader, kundili mianhi si Kristo aron mamatay dito sa cross, aron magantos, aron ihalad niya ang iyang dugo, ipaagas, aron mabanhaw siya pag-usab isip pagpamatuod nga nagmalampuson ang iyang kamatayon. Ug kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig kang Kristo, mutuo kang Kristo lamang, ingon nga bugtong Dios ug manluluwas, maluwas gayod ikaw. Saligi og tuuhi si Kristo karon mismo higala, ug ang imong kalag adunay kaluwasan. Isipon nga matarong atubangan sa Dios. Buhata kini karon kay basin og ugma ulahi na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa, among gipangayo ang bunga niini. In Jesus' name we pray. Amen. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over wild stormy deep. In Jesus I'm safe evermore. Oh, come to the Savior, He mightily calls, to save by His power divine. Come anchor your soul in the haven of rest, and say, my beloved is mine. I've anchored my soul in the haven
With Jesus I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.